aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Nabala ka sa baya siya. Pagigsulti lang maha. Pero susihaw na si Papa. Uy, may pangusag ka? Ug may samad ang aping nimo. Ngano wa magkaatiman na? Wa man kay kumabati og sakit. Pangus naman og samad. Wa ka pa mubatig sakit, ana ron. Ugma mag-ago ka na sa sakit. Ipati man na. Magigsulti ko sa kabang gabi. Unaha si Papa lagi, susiha. Nahadlok ba ako siyang kahimtang? Wa na siya makatingog. Ug pulos dugo ang iyang Na, kuyog mapiyuda ko ini. Ma, lain na gud nimo. Simbak ko, oy. Maunay akong gipasidaan niya. Diing na nako nga dili ko gusto nga kanang motor mo iyang kuha at panginabuhi. Nagtuman gyud. Ay nalang gud siyang basula, gud. Di man sabsa nila ni Papa. Ang auto may ni Bangga. Maubitaw nga gikuyawan sa pantag iya. Pero nakiksulti na siya sa doktor nga andam siyang manubag sa tanan nga gastuhan. Ang! Nga wa man na ipa-check up ng iya sa kanan. Wa man na break. Disgrasya man gyud magkud. Sige na, susihan na si Papa. Sang pita. Basin na og makadungog nimo. Pagkiksultihi siya, ma. Dali, ma. Kinuo ko. Walang unta na utang mahitabo ni Papa. Walang unta. Nadlok ko. Nagilag pag-ayon si ate. Brian. nagila ka? Ngano? Si Papa, Brian. Oh, nausas papa? Nadisgrasya sila si ate. Nabanggaan ng motor. Oh, grabe ko na si Papa. Unsa? Tuwaron sila sa ospital. Gihatod sa nakabangga. Si ate ni mo? Dili tingali, grabe kay mamay nanawag na ako. Perti lang hilak niya kay delikado ko na si Papa. Unya sa man ato na to. Sa man ikalima to. Ako lay bili ni baby. Oh, right. Sige ha, tuon ako ha kay tuan naman si Mama. Unsa puno hitabo ah? Nabangga lagi ko no. Nabanggaan sila si ate. Sakay man si ate kang Papa. Tuon ako ha, Brian. Magdalang ko kwarta ha. Sige. Ikaw may nagkaputan ha. Magda. Salamat, Brian. Ay, pag-abot-abot ba ning atong problema ron? Ayaw pa dong anak si Papa, ma. Wa pa na magkamatngon. I-CT scan siya. Eksamino na ang iyang ubang parties and lawas ug wa pa'y nabali sa iyang kabukugan. Ay, pastilan. Kung bahin sa gastuhan, ma, di ta ngayang mabalaka. Gibinlan ganita sa iyang address sa ilang bahay. Nagbilin po silang contact number. Magpatawag lang siya kung sa man kuno. Ang binang number niya, Bi. Makisulti ko. Makisulti mo ang ko niya ganina. Nagsusi pa ko sa kahimtang ni Hamin. Baby, ang binang number niya. Oh, kadiit lang. Diya sa kumbag, ma. Kadiit. Ni Adinidad si Papa. Magsusi ko sa information. Kulpaan na ako. Walang untay nahitabo ka, Papa. Walang untay Ginoo. Naiko mo na kumabalibad. Dugan ito may mabagkita ang tibok parkada. Pero, panahon pa ito sa kong pagka-teenager. Saan kikimtang ni Papa Hamin? Nagkilak ako, anak. Igutom ang tingali ni. Wa para ba maabot si Luna? Baby, Samantha. Baby, ang naghilak mong ka. Dali. Uy, maudi ni. Wiwi, dahil si baby. Basang lampin. Huwag ni Beto rin ni Luna. Lampin na bagi gamit. Dili pa mahimong tugawon ang inyong amahan.
Ug manginaot lang ta nga way kadaot ka nahitabo sa iyang o. Paabuton pa ang resulta sa CT scan, ma. Maod gyud. Gikasulti ko na ang tag-iya sa auto. Magpahatod siya og cash karon nga ikapalit sa mga tambal ni papa ninyo. Paabuton ko. Walang untay daw tang nahitabo siyang uma. Hinaot pa. Kay ug may diferensya siya sa auto. Mayabag ang resulta. Mausab na unya angan sa inyong amahan. Nganong mausab man, ma? Ug mayabag na. Dili na lasid ang iyang pilido. Hamin buang na. Simbak ko sad, ma, uy. Lain na ni mo magunahon na, ma, uy. May posibilidad nga maunay mahitabo. Kung dili mada sa tambal. Mama, uy. Pa? Niyago si Papa. Nakadungog mo. O, bitaw. Men? Hamin? Ayaw lang sampita. May nang makatug sig maayo. Nahilom naman sad. Basik ni ago to tungod kay gisakitan. Nahilom na gid siya, ma. Di lang natutugawon. Nala. Pabutonan ko nga ipahatod ang kas ni Mr. Franco aron ikapalit og tambal. Unya, te ako. Muulit na lang ko ha. Kay si Brian na ba'y nagatiman sa bata. Paniunan ako si Brian ugma. Aron mo bisita ni Papa. Padadag pagkaon. Kay si Elviray mubantay kang papa ninyo. Sultihan ako, ma. Sige, ate. Ma, adto na ko. Muuna ko ninyo. Ay, kadiyot lang di ay, Ilona. Ngano, ma? Sa tuwipong sa bana mo? Ngayon do guys siyang nauli? Alas 11 ang off, di ba? Unya hapon na siyang nauli. Nga naman ko no? Nakatuog siya, ma. Nakitaan sa siyang boss. Gikasaban. Giwarningan. Ugwa na ko na ikaduhang warning. Out na gid ko no. Na! Nagduka-duka siya? Nagtanga siya sa trabaho? Impas ko na siya. Pait tarabag way trabaho. Way sapi. Pasidan ina oy. Mura na gisulti niya. Way lain. Oh, mauraw. Kisa katong batanong babae ang gikasulti. Di auto pa. Sige ninyo, ma. Te, adto na ko. Sige, Lon. Paamin na ako, ma. Aris ako. Amping, Lon. Wa mo sultis tinuod si Brian. Nga naman di ay, ma. Dito man ko sa karinderya ni Ilyang mukaon. Pagawas na ko, may ako nakita si Brian na naog sa puti ng auto. Ug batanon, gwapang babae ang gikauban niya. Ma. Oh, muna. Muna ako nakita. Ug wa mo sulti sa tanan si Brian kang Ilona. Ug unsa man kay ipasabot ni ini, ha? Elvera? Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!